Sa silingang lalawigan sa Negros Oriental, mabalor og dulan sa 14 milyones pesos ang nasakmit nga shabu atol sa bypass operation sa North Diversion Road sa barangay Magatas, lungsod sa Sibulan pasado alas 12 sa kadlawon sa Domingo. Napatay si Jomari Yungko nga nailhalusab nga alias nga Joe, taga barangay Rizal sa San Carlos City, Negros Occidental. Sa iniusang bypass operation sa PDO, PIB o ISUG o PDEA napahigayon kini human magkadawat og kasayuran ng kapulisan kabahin sa illegal nga kalihukan ni Yungko. Matod sa kapulisan misway og sibat ang suspek dungan sa pagpabuto siyang armas. Kini dihang nabantayan ini ang sinya sa pusher buyer human madawat ang gitunol nga pakiti sa gituhang shabu. Napusilan siya sa kapulisan nga maoy hinungdan siyang kamatayon gawa sa motorsiklo na sakmit sab ang kapin sa 2 ka kilo sa ginuwang shabu. Kalibre 45 nga adunay bala, 26 usab ka mga bala nga nakuha sa suko sa crime scene.